Sama sa mga residente sa Barangay San Roque sa Zamboanga City, wala usab na hibalo og nakuratan na lang sa dihang may baniog ang adunay health center nga gitukod ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARM nga usa ka health building sa nisgotang lugar. Nagkadaiyang opinyon ang gipasibaw sa mga konsehala ni adtong milabay nga City Council session kabahin sa issue kay matud pa nila wala sila masayod sa pagkatukod sa maong building bisan ang nag-inusarang kaalyado ni Zamboanga City Mayor Jan Dalipe nga si Konsehal Jerome Santos nagpadayag og lahi nga opinyon kabahin sa issue. Regarding this, I stand for the people, I stand for the city. So, ultimately, if akil ganita baga niyo na si Cheneken, sige lang kita na due process because no one's above the law, no? Si Cheneman abla kita na proseso lang kita sige akil lang di miyo. Si Cheneman akil tabla kita mga illegal and then mira kita ko sa pena pwede impone alya na mga illegal abla kita ya sucede. Mao kadto ang tubag sa konsehal sa pangutana kung unsay iyang masulti kabahin sa kontrobersyal nga pagkatukod sa building sa Ministry of Health nga gidumala sa BARM. Giatangan sa mga Sambuangenyo ang reaksyon ni Santos kalabot sa issue, hilabi na nga ang mayor nga iyahang kaalyado sa politika maoy nanguna sa ribbon cutting ceremony sa dihang giabrihan ang building sa Ministry of Health. Giklaro ni Konsehal Santos nga angayang sundon ang balaod dugang paniini matag usa adunay opinyon kabahin sa issue apan kinahanglan gayod nga iagi sa legal nga proseso ang pagsuta hilabi na sa mga kalapasan sa maong proyekto. Actualmente tiene kita mga kanya-kanya opinion, no tiene kita mga opinion. So ya mira ustedes na during session, so I think tres dalim di mga privilege speech. So again, ang tabla si debe kita sige na proseso ken el debe contesta con ese debe contesta si Chene ko sa mga violasyon debe impone pagkatapos sila tsabakano. Yan impone kayo chicken el debe impone con ese kita el cosa sila yan mga violasyon niya pwede ase kasi sa abla to ang mga sa tabla mga hente no si sila sa kalang mga fence sa ka-permit na tormenta kayo well ese pwede planta no ini permit na, pero again akal dimitable sige ta na proseso kayo. Samtang si Konsehal Vicente Gingona sa Distrito 2 nagpadayag nga kinahanglan na nga mo patunga sa maong isyu ang national government isip mediator tungod kay matud pa ni Gingona ang bangi sa duha ka institusyon sa gobyerno usa na ka national issue o kinahanglan ang DILG nga mohatag og giya sa mga nalambigit niini hilabi na nga ang issue adunay kalabutan sa territorial jurisdiction. This issue personally tapen sayo necesita también entrameter the national government should already try to help us out regarding this BARM issue because it's a national issue, I believe. The DILG should also enlighten us, come up with a specific and a clear law, in terms of what are the jurisdictions, territorial jurisdictions, the capacity, in terms of the BARM government, We are caught unaware sumala kang Gingona nga nakuratan ang City Council sa pagkadiskubre sa facility sa BARM ni adtong Marso. Gisayt usab ni Gingona nga adunay mga probisyon sa BARM law nga dili sila mamahimong motukod og pasilidad gawa sa ilang jurisdiksyon. Zamboanga City is not included within the BARM jurisdiction. And so we have been fighting for that. Zamboanga has been fighting for that, for our city not to be included in the BARM, So ahora ya tiene kita facility del BARM aquí na Zamboanga. So we still have to protect our interest, That's why el diaton lang if these facilities would cater directly to BARM constituents, much better
si Asesila Dila facility, alam mismo na dila territory para pwede agad sila ayuda kunyal dila mga bibientes which is part of the BARM jurisdiction. Usa na kabulan sukad ming buto ang isyu kabahin sa building sa BARM nga gitukod sa Zamboanga City apan wala pay klarong pagpatin-aw kung unsa gayod ang nahitabo. Alang sa mga Zamboangenyo, ang pagkatukod sa BARM Health Office sa Zamboanga usa ka misteryo tungod kay dako man ang lugar sa probinsya sa Basilan ug didto pwedeng magtukod sa ilang mga building kay unos kini sa Bangsamoro Autonomous Region samtang ang Zamboanga anaa mahimutang sa rehiyon sa Zamboanga Peninsula. Ang punto sa mga konsehal nganong wala moagi sa proseso ang pagtukod sa building ug bisan man gani ang barangay kapitan sa San Roque wala masayod nga adunay edipisyo sa BARM nga natukod sa iyang barangay. Daghan usab ang nalibog nganong wala nakita sa kapitan samtang gitukod ang maong building. Nagpasabot ba kini nga wala mokuha og location clearance ang BARM sa lokal nga panggamhanan sa Zamboanga. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe,